Ma'am, pilang share ba ni ma'am? Pilang share ba ni? Sir, 225. Unsan siya? 1/4? Bali. Tunga lang mo ah. Mga on mi. Mo ni dili bro. Sa talis ko bro. Nakabi ka niya mo dili bro. Pila to nga ma'am? 450. Tiyan na ma'am no? Yes, sir. Natin lamisa dito ma'am? Bro. Tunga ito, tunga. 250 and 1/4. Buting, pwede naman magtangag lamat, buting. Ano? Tiyan mo. Awa, pakita na ko ni mo ha. Pwede ka na. Tangan mo lamas. Lamas lang, yung lamas buting. Ang tunga, ilaan na na. Oo, tanging lamas buting. Oo. Dara bayar naman mamo. Anong kilit siya? Pasok ka dito na. At atong ni bayar dito? Oo, anong kilit. Sige, paglamay dito. Lipot na, lipot. Dire. Ayun na kami sam. Nay dugo-dugo. Oh, tungaw. Oh. Ah, nay dugo-dugo. Pila dugo-dugo. Pila sa kril mo na. Oh, dugo-dugo sa. Usa ka dugo kay. Duha ka dugo-dugo. Oh, kuna diha kay ko display to ha. Kita ko lamisa ha. Kamay da. Wala may puso ma? Puso lang. Puso tulo. Dahil naasan yung lamisa dahil? Ana, sir, sir. Ah, sige.